uban sa magsaulog sa atong Santo Misa, Reverend Father Gary, manimbag kita o batong awiton ang pasiunang awit. Natawag ko na ikaw, pinaagi sa imong ngalan. Ikaw ako man, natawag mo na ako, pinaagi sa akong ngalan. Ako imo man, Ginoo, nadunggan ko ang tingog mo sa hilom daw sa gihagit mo ako. Usa ani ako, natawag mo na ako, pinaagi sa akong ngalan. Ako imo man, Ginoo, tuod tawhanon lang ako. Apan ko, ikaw ang kagahuman ko. Usa ani ako, natawag mo na ako, pinaagi sa akong ngalan. Ako imo man. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maalaw sa kanimo. Mga igsoon, magpinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Itang tanan nagakumpisa ko Sa Diyos nga mga nakawtawag sa o kaninyong mga igsoon, nakalapas ako kapong yamo sa nabuhat sa pulong sa buwan o sa mga buhat sa pinahanglan. Kaya akong sala, akong sala. Busa na mamuli ako ang Santa Maria Kaminahulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyong mga igsoon, aron ninyo ako yampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagawom sa tanan kasayloon sa atong mga sala. Dadon unta
kamatuod nga pagbalangkay sa ngalan sa Dios. Gisalikoy ni Propeta Jeremias ang mga pangulo sa katawhan sa wala nilay kamatinud-anon, isip magbalantay. Ang Diyos mismo mobiya sa iyang katawhan, pinaagi sa mga maayong pangulo. Sa katapusan, hatagan sa sila og usa ka maayong magbalantay aron sa pagbiya kanila sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Atong paminawon ang unang pagbasa. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Pagkalilisan sa selot sa Ginoo, niadtong mga pangulo nga nagpasagad lang nga pamatyon o katibulaagon ang iyang katawhan. Mao kini ang giingon sa Ginoo, ang Dios sa Israel, sa mga pangulo nga angay untang mag-atiman sa iyang katawhan. Ipatibulaag og giin sa akong katawhan, gikan sa kahingasuran diin ko sila paalaaga. O dadon ko sila balik sa ilang nasod, o unya musanay sila pag-ayo. Hatagan ko sila mga pangulo nga mag-atiman kanila, dili na sila mahadlok o malisang, o dili ko na sila silutan pag-usap. Ako ang Ginoo, maoy nag-ingon niini. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga magpili ako matuod nga kaliwat ni David, aron mahimong hari. Ang maong hari magmando sa tumang kamaalamon, o ipatunhay niya ang hustisya o katarong sa tibuok nasod. Kung maghari na siya, mahulikay na sa kadaot ang katawhan sa Huda, o magpuyo ng malinawon ang katawhan sa ikaduhang pagbasa. Si Kristo atong kalinaw, gidala ni Kristo ang kalinaw kaliwala sa Dios ug sa katawhan pinaagi sa iyang kamatayon diha sa krus ug sa gasa sa Espiritu Santo. Karon paminaw nato ang ikaduhang pagbasa. Kinutlogikan sa basahon ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, sa inyong pagkahiniusap kang Kristo Jesus, kamo nga kinaadto layo sa Dios, karon nahiduol na pinaagi sa kamatayon ni Kristo, kay sa Kristo mismo mao nga atong kalinaw, pinaagi sa paghimo sa mga Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo, nga usa lamang kakatawhan. Pinaagi sa iyang lawas, giguba niya ang pari nga nag-ulang o naghimo kanilang mga kaaway. Giwagtang niya ang balaod sa mga Hudiyo, lakip ang mga kasuguan o mga kalagdaan niini. Aron gikan sa duha kaliwatan, nangimo diha sa kaniya ang usang loo. Paluhod manindog alang sa santos na ebanghelyo. Mayong buntag kanatong tanan. Ang sa Padre.
sa kadtong mga igsoon nato nga dili kaayo mo simba bisan lag kausa sa usa ka semana. Mga igsoon, dito sa among kapilya sa Barangay Langop sa Davao City, adunay parehas ninyo mga regular na nga musimbahay. Unya, dili siya moabot og mga 30 to 40 nga kuan kay ang mga balay dito mga lagyo-lagyo man nga pilara maihap ra nimo sa pamakamot. Sumo ka na ang atong gitawag nga challenge sa Ginoo nga gihatag kanamo nga mga pari no sa atong simbahan sa Black Nazarene sa tanang sakop sa Benedictine Celestine of the Renewal under sa Roman Catholic Church of England and Wales, Roman Catholic Society of Pope Leo XIII. Mao kana missionary in spirit kami nga mga pari. Buot pasabot dili kami magpundora sa amo nga lugar kung ano adunay mga imbitasyon nga magmisa mi, mag-blessing, magbunyag or tawag ini magilog sa mga masakiton tanang mga sakramento ihatag kana ngadto kanila. Mao na kasagaran sa among mga pare maabot sa mga bukid. May gani, praise the Lord, ang kini nga inyo nga chapel daplin ra sa kalsada. Ang kadto sa ato mission area sa Barangay Langop, bukid. No, under siya sa Davao City pero dapit sa bukid. Kung ako maligo mo, adto pa ko taliwala sa kalasangan sa balon kay walay grito sa tubig dito. O ma-charge ko cellphone, solar ang among gigamit. Dili makapuno sa battery. Igo rang na ay 45 minutes ang sulod sa battery sa akong cellphone. Mo nang naka-charge na kay nahurot ng battery. Mga igsoon, kana nga mga kasinatian namong mga pari dili na nako ihitaw kaninyo kay ngano kana grasya sa Ginoo nga gihatagan mig wisdom nga magmalahutayon sa pag-antos no sa pagsakripisyo bisan pag abuton mig ulan baha no bisan pag abuton mi gabi tungang gabi nga di na mi halos kasulod sa balay kay gisirat-an nami. Mao kana ang mga pagsulay mga igsoon nga bisan si Kristo kung manuktok siya sa mga balay-balay adunay mga tawo nga modawat kaniya, adunay mga tawo nga magduha-duha, adunay mga tao nga dili gayud siya dawaton pasudlo. Mauusab kada ang among masinati o nasinati sa among pagkapari. Sa among pagsangon, no? Pagtubag sa pagtubag og oo panahon sa among ordinasyon sa pagkadikon o pagkapari. Mao na nga ining atong duha ka dikon diakono ato ni silang i-offer sa atong mga intensyon, atong mga pag-ampo during sa misa aron sila magmalahutayon, magkanunay, magserbisyo sa simbahan labi na sa pagsaulog sa santos nga misa. Iampo nato nga sila mismo sa ilang pag-reflect
sa ilang pagpamalandong, mo sangkot sila sa adlaw sa ilang ordinasyon sa pagkapari. Manaman sila ordinahin. So, ordinahanan na lang sila pagkadikon. Ambot kung unsa nga petsa, pero wa patakaybaw. No, sigon na sa ilahang na sa naggunit nila o nag-form nila. Pa-under sila sa priesthood formation sama nako sa una. So, kung maabot sila o time nga kinahanglan sila moatubang na sa altar o magsaad na sa ilahang vow, no, priestly vow, magsaad sila na sila o dinahana pagkapari at doon na sila i-assign sa mga nagkalain-laing lugar dire, no, para mangita o atong mga kaisunan nga community, mga gagmay Kristohanong katilingban, aron sila magtukod o palay alampuanan parehas ini o parehas dito sa Barangay Lango din ako nag-mission area. Mga igsoon, una, blessed kayo kay ngano si Father Tito taliwala sa iyang mga pagsulay. Naibaw ko sa mga stories ni Father Tito kay siya yung istorya man nako. Daghang mga say tawag ani ninduot taniya, no, gani nakadungog ko og istorya niya nga gisulayan siya sa kaning gitawag na trial sa Pukmanan, no, gisulayan siya sa mga tao nga nangdaot kaniya. Pero si Padre Tito nagpabilin naa dinhi kaninyo pirning nagserbisyo sa pagsaulog sa santos nga Eucharistia. May suon ko wa pa mo kahibalo kini nga ato nga society o community, religious community, ang ato ang tawag ani tradisyonal. At kani nga misa ang tawag ani Novus Ordo o New Order. Ang atong priority nga sa ulog nga santos nga misa ang traditional Latin Mass o ang Tridentine Mass kay mao na ang ato ang nawong isip mga traditional priest. Pero tungod kay kitang mga katawhan na anad naman sa New Order of the Mass, kaning misa nga inyong naandan karon, gisaulog po ni second option na lamang o option, no, optional sa amoa. So, kasagaran gayud sa amoang isaulog, Tridentine or traditional Latin Mass, mga igsoon. Muna nga kami ni Padre Tito magmaningkamot kami nga tun-an, no, amo gayod bisan usara ka beses mag-Tridentine Mass o bisan pag sila-silara mag-Tridentine Mass. Pwede raman magsaulog ang pari siya ra usara, sulod siyang balay magmisa o Tridentine Mass kanang Latin. Okay ra. Ako po dito nagsugod na ko o kaning pagsaulog sa Tridentine Mass. Kay umuabot ang panahon nga ang atong mga igsoong mga pari sa mga diocese, sa mga parokya, no, moabot nga panahon masina sila ang kasinaw kasuya nga moabot nila dili nato makugnan. Kaya ang among kaigsunan nga mga pari sa atong simbahan
gidaot na sa isugdanag kanang daot sa mga kaigsoonang pari sa diocese, sa diocesan. Labi na dito sa Manila. So, mga igsoon, mauta na ang hangyo nato nga kamo mismo magsugod na og tuon og traditional mass o sabto ninyo na ang may guide na ay Latin na ay translation sa English. Maghatag unya kog kopya ni Father Tito sa TLM Missal. Okay? Amen. Dahalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Panahon manindog. Itang tanan, nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagawang sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o sa nadang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang buktong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa ulapay katuigan. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat. Usab kini iya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Nagantos siya namatay o gilubog. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. O ang iyang hingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan o sa Anak. Dungan sa Amahan o sa Anak, isimba siya o hinimaya o misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko o apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhing sa umaabot sa mga kalibutan. Amen. Mga igsoon, diha sa atong hiniusang pag-ampo, mga muyo kita sa atong Ginoo sa gasa sa kaalam, sa pagsabot sa mga kamatuoran sa kinabuhi nga atong nasinati matag adlaw. Sa matag pangamuyo, kita moingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa tibuok simbahan, nga ang grasya sa Ginoo mahimo dayag diha sa ilang pagpakigbatok sa mga buhat nga dautan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga naghupot o katarungan sa publiko nga pinaagi sa giya sa Ginoo, dili unta sila mamahimong sagbot sa kapilindan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga kaumahan nga makabaton unta kini o maayong abot aron matubag ang mga material nga panginahanglan sa katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga tao nga nawad-an na og paglaom sa pagkabuhi, mga tao nga puno sa mga pangandoy nga kalibutanon, masinati unta nila ang grasya sa Diyos nga maoy sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanatong tanan nga ania karon dinhi atong paningkamutan
ang pagpuyo. Subay sa mga mensahe nga atong nadungog karon ug atong ipaambit ngadto sa uban, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, bangga kami. Alang sa mga pag-ampo, intensyon ug ang pagpasalamat nila kita karon nga niadere nga dunggon ug hatagan unta ug katunganan kung kini mahilon sa kabubuton sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, bangga kami. Alang sa mga nangamatay, ilabi na ang mga kalag sa atong mga parintig, suon ug uban pa, nga unta nakatagantang sa walay katapusang kalinaw, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, bangga kami. Diyos Amahan, aniya kami sa imong atubangan puno sa pagtuo pagday sa imong kaayo. Dungga ang among mga pangamuyo nga ang among gihimo sa ngalan ni Kristo, imong anak nga among Ginoo. Amen. Amen. Palihog maglingkod atong awiton ang awit sa paghalay. Mga igsoon, pag-ampo kamo, aron ako ang inyong sakripisyo, madawaton ta sa Dios na makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa inyong mga kamot, alang sa pagbayad paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos na simbahan. Ang Ginoo nga nakaninyo, Nga nausab kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami
kanimo kanunay og sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatapos sa pagkatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug pusa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagaday kami sa imong himaya duyok sa ilang walay puno nga pag-awi. Santos gayon ikaw, Ginoo, tukuran sa tanang kasantos. Ipadala imong Espiritu ang pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, pipikas niini o mihatag ngadto sa iyang mga tinunan o miingon. Dawatak ninyo nga tanan o kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos na ang panihapon, mikuha sa kalis. Ipasalamat kanimong pag-usap, mihatag niini ngadto sa iyang mga tununan o mingon. Dawata kini ninyo o Panginoon kamo nga tanan, ikan niini. Kay kini, mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasay. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Kini ang istorya sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, siya magbalik Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ihimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ang ayan ng mga tubang ug maalagad kanimo.
Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas o tugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Obispo Noel, Obispo Romulo, o sa tanang mga obispo o mga kaparian. Hinumdumi ang imong mga igsoon nga nangamatay, malaumon, nga mabanhaw sa sila, urang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuang angayan kami nga makaambin sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga hulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton katas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Inaagi kaniya, uban kaniya, utiha kaniya, ihatag nga na kanimong makagagahong nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Karon maganpo kita atong gamito ng mga pulong nga tudlo kanato sa atong manunubos. Malayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy, mahali kay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Stop.
nagmingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahanturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kanimo. Mana sa kanimo. Ipakita ta nga atong panagsunan. Sa kanunay. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Ipagkaloob mo sa amin ang iyong Kini ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang ilo kalawat kanimo, palipangulong lamang mamaayo ako. Lawas ang dugo ng Kristo magamit ka nato sa kinabuhing dayo. Amen.
magampo. O Amahan nga maluluyon, kining mga misteryo, maghatag unta kanamo ug bag-ong kadasi, ingon man magdala unta kanamo ug bag-ong kinabuhi diha kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod sa mga kadyot o batong paminawon ang mga pahibalo. Presidente sa atong patron, Nazareno. Mayong buntag sa tanan. May buntag sa Labi na gid sa atong pare. Basig na ay wala pa ka ilan ni atong pare. Marag kaduha pa ni nagmisa dire. Father no, Father Gary di ay. Mana atong pare karon kay bago na ilang sistema sa ilang ana sila schedule ba din? Once a month mo balin-balin sila og simbahan. Si Pare Tito, tuwa dito sa iyahang CKK Protector sa Barangay Langod, Davao City. Layo to kayo, nakaanto ko dito, layo to. Siya po, naapot siya dire. Si Father Boy di ay murag na sa likod, Bishop Boy. Bishop Boy dito po to siya dati, niya balik na po siya dire, nakaroon dito siya gikan sa Josel. O ang nagdala sa Josel si Deacon Labangan. Deacon Labangan dito sa kwan. Dito sa Alipil Panay. Lisod kayo, no? Magserbisyo. Hindi basta-basta, walay sweldo. Dili lalim di ay magserbisyo. Kita kani manimbahay ra tao sa kamembro sa ato ang GKK, dili ganit nakasimba o matag Domingo kay lisod kayo ang pagmundot pamilya. Mana nga pasalamat ta nila, no, nga mulahotay o kita magampo puta nga mulahotay puta kay ganit karon mura gamay-gamay na lang yun. Manginat ko nga bisa gamay lang, basta permanente, mas maayo po kami nga mudaghan ta, no? Kay sa una, nagkinahang lang tagbangko, kay way kalingkuran. Karon, daghang bangko, nga walay naglingkod. Napali na. Mana. Hinaot ta katong atong mga membro nga hindi na ta magpa-kwan pa kanang magpa-kwan pa simba na kaugma. Simba sa Merkulis, hapon, gabi. Mapunto na lang ta kay mga regular naman ta nga mga membro. Ato na lang na timanan. Wala naman siguro ilain, ba sa atong kwan, di akin yung altar boy o lector, daghang kayong salamat. Salamat kayo sa tanan. Palihog Manindog. Ang Ginoo nga Manaw sa kalimo. Danagan unta kamo sa iyang nawong o kaluyan niya o gasahan kamo sa iyang kalinaw atong tubag. Amen. O panalanginan sa makagagahong na Dios, Amahan, Anak o Espiritu Santo. Amen. Amen. Natapos na ang atong pagsaulog sa Santos nga Misa.
dagan nato ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.